Light them with my word. Ang ato ang paga estudyuhan karon is the gospel from Luke chapter 1 verse 39 to 56. This is the feast that will celebrate us to the Assumption of Mary into heaven. So, mao kaning usa sa kapistahan, no? Sa kanana ang dogma ni Mama Maria, no? Ngani makita nato ang January 1, pista ni Mama Mary as Mother of God, December 8, no, the Immaculate Conception. Kaning Assumption of the Blessed Virgin Mary into heaven has long been hailed, no, as an important Catholic nga belief. Ngani bisan pa og wala pa ni gi-declare as dogma ni Pope Pius XII in 1950, gi-celebrate na ni niya dugay na, no? So, the dogma teaches us that Mary, who was without sin, was taken body and soul into the glory of heaven. So, the gospel for this holy day recalls us that Mary's action after the announcement of Jesus' birth by the angel Gabriel, immediately, no, Mary leaves Nazareth, situated in the North Palestine, to go to the south, approximately mga 50 kilometers ni siya, no, to a place which tradition has identified mao ni siya ang present day nga Ein Karim, dili layo sa Jerusalem. In those days, Mary arose and went with haste into the hill country to a city of Judea, and she entered the house of Zechariah and greeted Elizabeth, no? So in haste, nganong in haste man, no? Hibalo mo unsa nang in haste? Kana bang gadali-dali ba? Gadali-dali siya. And Saint Ambrose interpret this as follows: Mary set out in haste to the hill country, not because she did not believe the prophecy or because she was uncertain of the announcement, no, of the Archangel Gabriel or doubted of the proof, but because she was pleased with the promise and desirous to devotedly fulfill a service. With the impulse that she received from her intimate joy, the grace of the Holy Spirit does not entail slowness, no? And then the baby leaped for joy, no? As we continue the reading, as she entered the house of Zechariah and greeted Elizabeth. And when Elizabeth heard the greeting of Mary, the baby leaped in her womb. And Elizabeth was filled with the Holy Spirit. And she exclaimed with a loud cry, "Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb." The baby leaped, no? Sa may leap, nagluksok, or of course not jump. Imposible po nga mag-ambak-ambak diya sa kuan, kana na ang tiyan. Leap siguro, gamay sa ambak, no? Or maybe dancing, no? Kanang mga nagsabak nga mga inahan, kanang pregnant women, they will kanang feel, no? Nga ang bata naglihok, no? But for this time, some of the kuan interpretation ga sayaw ko, no? And then it is a form of homage, no? Which John renders to Jesus. Though not yet born, but the attitude of John naa pa sa tiyan sa iyang mamang Elizabeth is already with respect, no? And subjection, which will characterize sa life ni John as the forerunner or abantero, no? Or Went ahead of Jesus to prepare the way of the Lord Jesus, no? Which after me, no, in Mark chapter 1 verse 7, no? "Which after me is coming someone who is more powerful than me," says John, no, later on. "And I am not even fit to kneel down and undo the strap of his sandal." So, this likely convey to us the mystery of the divine maternity. And then, the account in what Elizabeth said, no? "Blessed are you among women," as he exclaimed with a loud cry, no? "Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb," in verse 42. Among women is the mother of Jesus, no? Blessed are you. You become the mother of Jesus, no? Blessed among women because not all women given the privilege like Mary, no? She became the mother of Jesus. And since Jesus is the church, then Mary, as declared by Pope Francis, no? Mary becomes the mother of the church. Blessed, this is taken, no? We take note of this. We hear this always in the Beatitude and the fulfillment of the law of Moses in the Torah. So Mary's adherence to the divine will. This was expressed by Mary, who went to visit her cousin Elizabeth, who is also pregnant with a child, no? It is the angel who communicated with Mary that Elizabeth in her 6 months pregnancy. So Mary, just like what we experience, the Blessed Mother today, really feel that there's a need to serve and care, especially her cousin Elizabeth. And when in fact Mary remained for another 3 months in the house of Elizabeth. So 6 plus 3, then 9. Mary really attended the birth of John the Baptist. So she urgently served Elizabeth in her delivery. So Mary, as the mother of the church, until today, she is our mother of perpetual help, our mother who help us always, intercede for us always. No? There's the value of the episode of the visit of Mary to Elizabeth. In the first place, Elizabeth greets Mary with full recognition of the roles they and their unborn children will play in God's plan of salvation, sa atong kaluwasan, no? There's really a big role of the kanang John and Jesus in the plan of salvation. But how about Mary? If Mary did not agree that she will become the mother of kanang Jesus, no? Despite his betrothment to Joseph, no? Despite the risk. So there will be no kanang fulfillment of the plan of salvation of God, no? So in this case, it is a full recognition and Mary knows about it, no? By saying yes, no? "Be it done on me according to your holy will," as Mary said. John the Baptist preparing the way of the Messiah by faith and repentance and the baptism of through the baptism of water. Jesus is the Messiah and the Redeemer of our sins. Original sin as a result of Adam's sin. No, mao nang gitawag nato sala nga panulundon, no? Sala nga panulundon. Mary responds to Elizabeth greeting with her song of praise, the Magnificat, the famous Magnificat. Both women recall and echo God's history of showing favor upon the people of Israel. No, it's not only Mary found favor on Mary because Mary is kanang very obedient and prayerful and also is pure and clean. No? Mary's Magnificat in particular echoes the song of praise offered by Hannah, the mother of Samuel in the Old Testament. No? The gospel for this day therefore reminds us that Mary's assumption into heaven is best understood with regard for the full spectrum of the Catholic beliefs about the person of Christ and the person of Mary. Only Mary, who was born without stain or original sin, the Immaculate Conception, could give birth to Christ, who is fully God and fully human. This is called Immaculate Conception because of Mary's role in God's plan of salvation. She does not suffer from the effects of sin, which are death and decay. Mary is the first to receive the fullness of redemption that her Son has won for all humanity. The Church therefore recognizes Mary as the sign of the salvation promised to all, kaluwasan natong tanan. Kani nga gospel, no, nag-highlight in the following: ang pagtuon ni Mary, no? Ang pagtuon ni Mary enabled her to recognize the work of God in her people's history, no? The history of salvation and in her own life, no? Ngano man mangunsa man nga kung dili pod tiuna iyang kinabuhi na sa paghukom, sa adlaw nga paghukom na siya, dili siya maluwas, no? Meaning naa sa iyang kinabuhi, no? Dili lang sa pagsalbad sa kalibutan, paghatag sa iyang yes para sa kaluwasan sa kaluwa, matuman ang kaluwasan sa kalibutan, but also sa iyang kaugalingon, no? So consistent gyud kayo. So mo ni siya ang ato ang mapanaminan nga like for example, og nagserbisyo ka sa simbahan, ang imong serbisyohan maybe may langit, but ikaw dili, kay wala man ka magtuman sa sugo sa Ginoo. Igo lang man ka mayo mo istorya, no? Daghan kayo nga kanang kahigayunan ni ana. Her openness to God allowed God to work through her so that salvation might come to all. No? Her yes to God, no? To serve God, no? And her understanding that this is the work of salvation for God. Ngani, no? Asa man ay mo trabaho ang kanang kaluwasan sa Ginoo? Di ba? Diri man sa ato. Like gisugdan ni Mama Maria, no? Sa kaluwasan nato diha sa kananaang sala nga panulundon, naluwas kita tanan. Apan ang pagpadayon kay gihatag man diha, no? Sa during ascension ni Jesus, iya man tang gitagaan og mission, ipadayon ninyo ang kanang misyon sa kaluwasan, no? Ipadayon ninyo ang misyon sa kaluwasan sama kang Mama Maria. Muna siya ang ato ang modelo sa ato ang serbisyo. Kita nagserbisyo sa kaluwasan sa tanan, no? We are called to evangelize. We are called to bring people to Christ, no? Dili lang sa ato ang tagsa-tagsa nga pamilya ba, we are called by virtue of our baptism. And Mary is our model because Mary is the symbol of the church. Mary is the mother of the church. Like Mary, we open ourselves therefore and cooperate in God's plan of salvation. Otherwise, asa man molihok? Asa man ang pamaagi sa Ginoo sa kaluwasan sa tanan? Di ba tungod sa ato? Otherwise, maputol ang kaluwasan sa Ginoo ug dili kita molihok. Ano na ra na? Ang Ginoo. Na, nahigugma kanato tanan. Ug iyang gitawag kita sa kaluwasan. Apan asa siya naglihok sa kaluwasan gikan pa sa Old Testament sa mga katawhan? Ngani ang kanang mga Hudiyo gitawag sa Ginoo as chosen people of God because of this. Kay ang Ginoo mulihok unta atong mga tawhana sa una, but wala man niya maasahi nga siya makakuha og suporta sa atong mga tawhana kay stubborn man sila, disobedient man sila. They continue worshiping idols, no? They continue practicing, di ba? Ang ilang gipangayo nga mga hari nila na mo naman no'y nakahimo sa ilang kaparutan na divide ang Israel, nakuha o nabihag sila sa langyaw, no? Muna na ang galihok ang Ginoo diha sa katawhan sa atong kaluwasan, and here comes the Blessed Mother, no? Mo'y kanang key o lyabi nga natawo ang Manluluwas nga si Jesus ug naglihok diha sa ato ang kaluwasan, ug kita pinaagi sa bunyag kita gitawag sa pagkontinue hangtod moabot ang parousia, ang second coming ni Jesus, no? So kung mangutana mo sa ako kanus-a man ni nahimong Mother of the Church ang si Mama Maria, no? Bag-o lang gi-declare ni Pope Francis, no? Monday ang iyang kapistahan, Monday after Pentecost, after namugna ang ato ang simbahan. So the first reading, makita nimo sa Book of Revelation. Klaro gyud kaayo, no? Ang symbolic description of the Blessed Mother in glory. So iyahang assumption. So makausa pa, sama kang Mama Maria, kita mo offer sa ato ang kaugalingon para makontinue ang kaluwasan sa kalibutan, ang kaluwasan sa katawhan sa kalibutan. Wala na gyud lain. Kapaingnan ang Ginoo, diha gyud siya mogamit kanatong tanan. Ang atong modelo si Mama Maria. Salamat ug maayong gabi sa tanan. Light them with my word. Ayaw kalimot og subscribe, no? Para makapadayon ang ato ang pagpaambit kanunay kada semana. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.